nationwide at Radyo Natin Network ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines, Radyo Natin Nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Inig mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang Makabuhay nga daw sa tanan, pinaabdik yun permi aron dili maapsan sa mga sakit, di ba? Ready ka na ba diha kay ani-ana ang atuang programa nga maghatag kaninyong dukang impormasyon bahin sa maayong panlawas. Syempre, dalit ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. At higing sa gihapon inyong magkauban para sa EXL Health Trivia. Oy mga friends, ayaw baya kalimti ang inyong EXL Makabuhay Capsule. Pagtumar na din ha aron kanunay baskog, abdik, himsog ug layo sa sakit. Ang mga klase sa trangkaso mamahimong ana kini sa tulo ka virus nga influenza. Influenza A. Ang influenza A, pinakadelikado sa mga klase sa influenza virus tungod kay kini ang gipunting nga hinungdan sa influenza pandemic. Influenza B. Ang maong klase sa virus, naghatod kini og trangkaso. Ang kalainan lamang niini kay dili kini mamahimong hinungdan sa pandemic. Influenza C, nakatud kini og trangkaso apan dili grabe ang mga sintomas nga masinatian niini. Mukalat ang trangkaso pinaagi sa gitawag nga droplet infection. Mahitabo kini kung manghatsing umuubo ang usa ka gitrangkaso nga wa gitabunan ang iyang baba ug ilong. Gikan dinhi madala sa hangin ang mga gagmay nga patak sa body fluids nga gikaingon nga dunay kaubang virus. Ang mga droplet niini mamahimong maghatod og trangkaso kung malanghap. Ang usa pa ka klase sa pagkalat sa mga sakit mao nga pinaagi sa paggunit sa mga butang nga dunay influenza virus. Nagsugod kini gikan sa paggunit sa usa ka tawo nga gitrangkaso sa mga pang-adlaw-adlaw nga kagamitan sama sa keyboard sa computer, telepono o mga doorknobs. Ang ubang mga tawo mamahimong matakdan pinaagi sa paggamit og mga butang kung kini wa nang hugas og kamot. Ang paghalok pwede usab mga makapatakod sa influenza virus o maghatod kini og trangkaso ngadto sa uban. Kung padagsalamang makasinati og trangkaso mamahimong mapagkamalang sipon lamang kini. Tungod kay adunay mga sintomas ang trangkaso nga susama lamang sa sipon, sama sa baradong ilong adunay pagpamingot, pag-ubo ug pagpanghubag sa imong tutunlan ug pagpanakit sa ulo. Ang mga hinungdan sa paggabaton og trangkaso gilambigit kini sa kalig-on sa resistensya sa tao, sama sa mga kondisyon sa trabaho ug pagpuyo sa mga working ug living conditions, mga dunay compromised immunity, mga buntis, mga adunay chronic nga sakit, obesity, ug ang edad. Ang pinakasaler nga pamaagi aron nga malikayan ang pagbaton og trangkaso maong regular nga pagpabakuna batok niini. Kamaturan, ang girekomenda sa World Health Organization kada tuig magpabakuna batok sa influenza virus. Hinumdumi nga samtang di kapugngan sa influenza vaccine ang pagbaton og trangkaso apan maibanan ang pagkagrabe sa sakit pati na ang mamahimong mga komplikasyon nga mamahimong maangkon niini. Og aron nga dili na kaayo mabalaka, adunay pipila ka mga natural nga alternatibo nga mamahimong maghatag og potensyal nga benepisyo alang niini. Kini ang atong paghisgutan sa atong pagbalik. EXL Coffee Mix 17-in-1. Puno kini og natural mga komponente sama sa native purple corn, arabica, spirulina, ginseng, ginger, thornberry, ganoderma, mangosteen, malunggay, cinnamon, guava ug rose hip alang sa atong maayong panglawas. Karon na ang panahon para mag-switch. EXL Coffee Mix 17-in-1. Bisan unsa pa kalisod ang imong ginaagihan karon, ayaw pag-undang, padayon lang. Go for health, go for life with EXL. May buhay sa makabuhay. Excellent health, excellent life. EXL Makabuhay Plus. Danny B. Umpara Jr., 53 years old, Barangay Baguio, Davao City. Meron pong diabetes mellitus 2. Sabing lang doktor, puputulin talaga ang paa ko. Uminom ako ng EXL Makabuhay Plus capsule 3 beses, minsan pa nga 4. Nakita ko na mayroong kaibahan sa sugat ko. Gumaling na talaga siya 100%. Naghihikayat po sa iyo, subukan nyo uminom ng EXL Makabuhay Plus para gumaling din kayo na tulad sa akin. Makabuhay.
makabuhay, padayon kamong nagpaminaw sa atong programa dalit kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation, the maker of EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule, EXL Coffee Mix 17-in-1 The Wellness Blend, ug EXL All-in-One Skincare Oil. Kini paghihapon si Ate Ging inyong makauban para sa health tips for the day. Ang influenza mamahimong makatud kini og grabeng epekto sa atong kahimtang sa panlawas. Ilabi na sa mga kabataan, mga idaran ug mga taong aduna pay mga underlying health conditions. Sa pagbatok sa influenza mahinungdanon nga mopailam sa tama nga pag-amuma ug ang mga pamaagi sa pagtambal subay sa mga profesional sa kahimsog sa panlawas. Bisan pa man aduna pay mga natural nga alternatibo nga mamahimong maghatag potensyal nga benepisyo sama sa EXL Makabuhay Plus Capsule. Ang EXL Makabuhay Plus Capsule adunay mga sangkap nga naila kini sa ilang ability nga dunay immune boosting properties. Ang mga nasgutan mamahimong makatabang sa pagpalig-on sa atong immune system ug batukan ang virus nga influenza. Ang mga sangkap niini mamahimong maghatod usab og alibyo ngadto sa mga sintomas ug mamahimong aduna pay positibong epekto sa kaayuhan. Ang influenza usa ka makatakod nga sakit nga hatod sa virus. Kasagaran niini mapasa pinaagi sa pagpanghatsing, pag-ubo o direktang pakiglambigit sa mga taong duna niini. Ang mga sintomas mamahimong mag-range gikan sa ilanat, ubo, sipon, pagkalipong o pagpangluya. Ug unsaon nga malikayan ang flu? Ang flu o trangkaso usa ka viral infection mao nga daling makatakod o makabato niini. Ug aron nga dili paspas nga matakdan sa flu, importante ang pagkaon og mga pagkaong abunda sa vitamin C aron nga mapabilin nga lig-on ang resistensya sa lawas sa mga sakit. Ug gawas pa niini adunay pipila ka mga pamaagi alang sa flu prevention. Paghugas og kamot tungod kay ang flu o trangkaso usa ka virus gikinahanglang batasanon ang paghugas og kamot. Ang mga viruses dili makita sa ato ang mga mata. Kung dili, mao nga ang paghugas sa mga kamot usa ka nindot nga pamaagi aron nga malikayan kini. Magdala-dalag alkohol o hand sanitizer aron nga gamiton kini kung di pwedeng hugasan ang imong kamot. Magpabakuna ang bakuna sa young adults naghatag og 65% ngadto sa 80% ka proteksyon batok sa sakit ug 30% hangtod 40% sa mga idaran. Mas nindot nga magpabakuna una magsugod ang flu season nga dungan sa ting-ulan sa nasud. Moinom og vitamins kung ang pagkaon di paigo nga kakuhaan og vitamins, mas nindot usab nga mo tumar og vitamins sama sa vitamin C aron nga mulig-on ang resistensya gikan sa sakit. Ug mas makabuhay pa ang adlaw kung mag-EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule. Kay ang EXL Makabuhay Plus adunay halapad nga sakop sa mga benepisyo. Ang EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule dunay vitamin C sodium ascorbate. Dili lamang kana aduna pa kini 17 powerful, potent ug effective active ingredients nga makatabang aron nga makabaton og maayong panlawas. Ug kana ang naglangkob sa atong programa, dalit kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation. Hinaot nga nakadugang na usab kami og impormasyon diha kaninyo bahin sa influenza ug sa potensyal nga benepisyo sa EXL Makabuhay Capsule. Kung doon na mo'y mga pangutana o mga gustong ipaabot dinhi sa atong programa, mamahimong tawagan ang hotline 0927-405-3550. Daghan salamat sa inyong pagpaminaw. Kini si Ate Ging, subling mo ingon kaninyo, makabuhay nga adlaw, padayon sa pagpakahimsog o ampingi ang inyuhang panlawas. Excel in health, excel in life, sa EXL lamang ka. Inigmata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang ka balaka, kay dunatay ayuda, kalagsik siguraduha. Sa panarbaho pang negosyo, kauban mo sa pag-asenso, makabuhay. Makabuhay, makahinsog, makabaskog, makabuhay, makagwapa, makagwapo, makabuhay, makadasig, makaaptik, makabuhay. Radyo natin.